Tinatangis ko ang pagbalik. Araw-araw iyong pinatunayan na ako'y mahal mo kahit ako'y mahina. Ang grasya mo'y laging sumasa puso, kinising mo akong may bagong pag-asa. Sa bawat pagsuko, ikaw ang lakas. Sa bawat luha, pag-ibig mo'y tapat. Sasha FM, at tunay kadaugan. Shine FM, Adonai Kadaugan. 95.3 FM. 95.3. 95.3. Akong nakulang. Ang pag-ibig mo'y di nagmamaliw. Walang kapantay, walang kapalit. O Diyos, sa iyong puso ako'y babalik. Ang tapat mong puso ako'y babalik. Hindi mo ako iniwan, hindi mo ako pinabayaan. Sa buhay sugat ng aking puso, hawak mo ako, mahal mo ako. Hindi mo ako iniwan, hindi mo ako pinabayaan. Kahit kailan, oh Diyos, tapat ka magpakailanman. Ang tapat mong puso ang aking sandigan. Kahit ilang ulit akong nagkulang, ang pag-ibig mo'y di nagmamaliw. Walang kapantay, walang kapalit. O Diyos, sa iyong puso ako'y babalik. Ang tapat mong puso aking sasambahin. Ang tapat mong puso habang buhay kong aawitin. Ang tapat mong puso, ang tapat mong puso, ang aking buhay ipinagkakaloob ko. Sa dilim ng aking mga pagkukulang, sa bawat hakbang ako'y naliligaw. Tinatawag mo ako, ngunit nagbingi-bingihan. Puso ko'y naging bato, sarili nilabanan ka. Lumuha ka sa bawat pagtalikod ko. Iniabot mong kamay, ako'y tumalikod pa rin. Ngunit di mo ako iniwan, di mo ako kinalimutan. Sa bawat luha ko, ikaw pala ang naghintay. At ngayon'y lumuhod, luha'y bumabalon. Puso ko'y nagsusumamo, humihingi ng tawad. Wagas mong pag-ibig, walang kapantay. Sa gitna ng aking paglayo, ikaw ay wagas mong pag-ibig. Sa imong pagkatao, adunay maayong plano ang Ginoo. Sa imong kinabuhi, si Jesus lamang ang bugtong pahanding. Pagpantay sa tanang panahon, kay ang pagsulay ikaw gustong pukana. Apan ay ang kamalaga, ang pulong sa Dios hinuon ang kuna. Himuha siyang bahandi, kay ang Dios mohatag kanimo kinabuhi. Ang kasulatan ng Ginoo,
tao mabuhi dili sa panlamang kundi sa matag pulong usab nga isulti sa Dios. Nahimugso kining atong tulumanon ang pulong mo kinabuhi ko. Ang pulong mo kinabuhi ko maghatod ngadha kaninyong mga mensahe sa kaluwasan, kabaguhan, kadaugan nga gikutlo sa balaang kasulatan ko na butang may katapusan. Maayong buntag sa tanan na iso. Ang atong oras karon ang 5:16 na sa kabutakon. Pero karong adlaw sa Mayo, sa bulan sa Mayo sa tuig 2025. Ang pasalamatan ang Ginoo nini nga permero gyud nga ang sa adlaw sa bulan sa Mayo. Sunod bulan may suot tumatugan na sa 2025. Ang bulan ng Mayo ika-5 kabulan nini 2025. Sa ngalan sa labing alam ng Diyos, o sa tikong persa sa kalangitan, sa ngalan sa ato nga station manager, Reverend Gideon Camilario, sa ngalan sa ato nga general station manager, Reverend K. Ryan Makasaon, nilano sa inyo nga amigo, inyo nga higala din sa social media, sa FM radio sa 95.3 sa dial sa inyo mag-isa. Dili na to pakyaso ang panahon ng oras o tagna sa itong kinabuhi din sa kalibutan. Tungod kay ikaw o ako, ang atong kinabuhi lumalamay lamang din sa kalibutan. Ikinanglan na matagusa ano na yung mamalandong o magandang sa kapapusang yugtog sa itong gininawa din sa kalibutan. Atong pasalamatan ang Ginoo may suon mauro karoy pirmerong adlaw first day of May year 2025. Labi na sa atong mga follower ang listener sa Shine FM. Hapit na sa mga ikaduhang pagpasalamat din sa City of Balog sa Barangay Santo Niño, Tanay City, Negros Oriental. Ano na lamay 17 kadlaw, manining adlaw, ano na lamay 16 kadlaw alam sa pagpaabot sa dako nga pagpasalamat sa ikaduhang pagpasalamat ining mao nga dapit mga iso. Mao nga kanunay tang dasig sa matag usa although mga kaisunan ini mao nga bulan sa Mayo isuon medyo ato gyud nga gibahing ang atong panahon aron ato sa sa pa-arrange nga schedule angay nato nga buhaton isuon. Ato lang ipasulod mga kaisunan, ato lang yun nga step by step aron dili magdubli-dubli ang ato nga obligasyon. Salamat sa Ginoo labi na sa kinabuhi ni Sister Jermaline Eramis, Sister Alisa. Salamat sa Ginoo sa inyong mga kinabuhi. Ilabi na sa kinabuhi ni Brother Gary Artisola Ardenia. Nagwaso sa itong programa nining matahong mga kabuntagon. Dini sa City of Buglo, may sunog sa City of Balog. Ilabi na sa nagapalibot din sa maong barangay sa Santo Niño, Tanay City, Negros Oriental. Habi na sa mga pinili ay mga isuon, ikaw o ako, ano na nagawin kagawasan, sikit sa'y angayan o tagos, sa pagdala sa rin na sa pagagaman. Ang matagusan na ito, may isuon, freedom, ang matagusan, why pinuksan. Sikin sa man ang naasin nyo kasi una-una, hala sige. Ang madayon mga isuon, ay ikaw o ako, ano na rin kagawasan, ato bagan sa Tokyo. Dalay ko ng Diyos, mga isuon, nilabi na sa tanan ng mga follower of listener sa Shine FM, ato mga isuon diya sa tagakasagangkal ni Pastor Arnolfo Vilagantol, uban sa iyang pamilya. Ilabi na sa mga Arias family, Pastor Nonoy Arias, uban sa iyang pamilya. Sa tanan ng mga Arias family, diya sa Manialas, sa Kasagangkal, Latawan, diya sa Supusupuan, ilabi na sa Nasindan, Exoon. Sa tanan natong mga follower of listener diya sa Shine FM, o diya sa Kanghataw, Mato-Mato, Mainit, Kantuig, Maison sa mga LA family, ayaw punta ganitanan diya sa mga Dalmasio family, mga
si Bumit Family Maison o sa uban pang mga katawhan di ang naminaw din sa FM Radio. Although Maison dili lang yung kanunay matagadlaw ta magka-live o matagadlaw ta paabot ang mga mensahe hindi sa FM Radio tungkol kay ano na mo po tayo obligasyon proteksyon. Kanya karoon daw holiday man mga igsoon mo ray gingon mga kaigsunan rest day kay labor day. Alang ron sa mga pag-uuma, alang ron sa nagtrabaho, alang ron sa adunay mga pagkugi dinis kalibutan ng so nasa gingon labor day adlaw sa mga mag-uuma. Magampo sa tamang igsoon. Labing gamahanan o may gumaon ka ng Diyos. Salamat o Diyos sa imong patikupan sa matagusan ng mga pamilya. Salamat o Diyos sa imong pagkambing. Salamat o Diyos sa imong pagtipid. Salamat o Diyos sa imong pagkamayo. Ngayon matagadlaw mo kaming iampingan sa imong pagkamayo o Diyos. Ya sa landong sa imong mga pako kanunay kami magkapasigong sa kasiguro. Salamat o Diyos sa pagmasagibok na kong panimalay sa among ato ka mga anak, sa among mga ugangan, sa among mga pagkumangkon o Diyos na nagpagkasyon sa nilimaw ang panimalay, nilimaw ang natin. Salamat o Diyos sa akong wife na nakaroon sa Saudi Arabia. Imo sila nga iampingan, imo sila nga giproteksyonan. Kung salamat o Diyos sa may paglawas kayong ipasinato sa kanilang sa paman sa tanan namong kaigsunan di sa balok, sa tanan namong kaigsunan diya sa Pilipigan, sa tanan namong kaigsunan diya sa Kasagangkal, diya sa Kangkwi o Diyos, bisan pamandapit sa Cavite City Lord, sa kinabuhi ni Evangelist LC Danio o ni Evangelist Alejandro Panagoya diya sa Palanas Samahan o sa tanan namong mga kaubanan na nagpagamit sa imong mga bulaton na Diyos. Sa tanan namong mga kasilinganan, dini mo kadapit, na dini nagasukat o Diyos, dini sa City Balok, hindi mo mga mensahe, mga pulong, among karoon ibabot sa mga tinamong Jesus. Among ila, na wala kami arang mahimo sa mga kagalingon, tanan namong mga panikamot, mga negosyo man, mga sakinabi, ang gibiyang ka na mo. Among kinigisali ka na kami. Among kinigihalan ka na kanimo, Lord. Tungkol kay among giili, tanan namong pagkukit, tanan namong panikamot, kung dili di mo panalanginan, wala mo yung kami aral na yung asya mga tumag. Salamat o Diyos, kung di ang matagusa, kung ang pimi kanunay, na di kumalamot nga pinigyan. Wala'y mga kinabuhit na magkakalas, wala'y mga dugo na magbudanaw, kundi ang kung magpakita ay may mga punto sa matagusa kanamot na kinabuhit. Iyahay o Diyos ang komunidad, iyahay o Diyos ang makatauhan, sa kinsay tapos sa pangayan, alang sa pagdala sa rinda sa pangangamay. Salamat o Diyos, ikan sa pinakataas na posisyon, ato nagdalil sa pinakaubos na posisyon naman, aron amo matagantaman ang kalipay-kalinag ko sa English Katalimban o Jesus. Salamat o Diyos, bisan pa man hindi mo manapit, kanayon ikaw nag-supply, kanayon ikaw nagtagpo sa tanan ng mga panginanglang, aron ang imong mga pulong mga mensahe, mahatod ngadto sa tagsatag sa mga Pinoyanan, Lord Jesus. Hindi matag na ikaw ang among ipasdunggan, ipasalamatan, ang isang ngalan samahan sa anak sa Diyos o sa Espiritu Santo. Ang tanan mo kayo. Amen. Amen. Salamat sa Ginoo Maison. Inihatag na ang lapit sa kabuntagon ngayang hatag ining mapugnawon nga panahon tungod kay kanunay na siyang nag-ulan-ulan mga igsoon. Nato makita mga kaigsunan ang mga tanong, wow, pagkanindot kayo sa mga tanong karon. Medyo gagalam yun mga igsoon sa mga ulan, sa ulan mga igsoon, mga mais, mga tanong, mga garden. Although mga igsoon doon na po yung mga utanon nga atong matanong sa kabukiran nga dili yun siya maangay sa pag-ulan-ulan. Mao nga itang mga farmer ato sa mga estadihan kung say angayan nga para sa diana nga kahimtang. O na nga ikaw o ako ano na kita magpagiya sa atong Ginoo. Dili ta magpagiya sa tao. E di sa kalibutan may igsoon usahay ang tao magiyahan lamang sa tao. Pero kung ikaw o ako nagpasakapos sa pulong sa Ginoo, ang mugiyan nimo ang Ginoo dili ang tao. E dili ang tao, dili tao ang Ginoo, Dios siya. Lamang diha masayran sa usa ka tawo kun doon ang pag-usay respeto ngadto sa atong Ginoo.
Sikat sa atong mga ginikanan kani atong maigsoon, sikat pagyo ni Eva o ni Adam. Kanus ang man sila nawad-an sa walay pagkarespeto ngadto sa Ginoo. Siyempre si Eva o si Adam buhong sila sa tanan. Wala sila trabaho, tanan gihatag sa atong Ginoo. Apan ang tao dili makontento. Sa diha nga ang tao dili siya makontento sa iyang kahimtang karon. Mahitabo sa usa ka tawo nga mawad-an sa respeto ngadto sa Ginoo. Ikaw o ako, ano na may respeto sa Ginoo? Ang makatubang niya na ang ato lang yung kaugalingon siya. Sa kanus aman, mahibal-an ang tao kung wala na sa'y respeto ngadto sa Ginoo. Wala sa'y panahon para sa Ginoo. Apan kung ikaw o ako, hinumdumi, bisan kung sabay atong buhaton din sa kalibutan. Magyaka matagkabdanan, magyaka mataskin sakto na itong pagkinabuyan. Namatay mga sakyanan, namatay insaktong trabaho, apan watay panahon sa Ginoo. Hinumdumi, maunay panahon, mawatay respeto sa tag-iya sa atong gininawa. Amen ba? Mao nga ang mensahe sa awit, isugilon si Jesus, dili isugilon ang kalikulan. Dili isugilon ang simbahan, kundi si Jesus ang angayan nimo isugilon even sa katalingban. Amen ba? Muhinungdan ang palang kasulatan, kanus aman mahibal-an ang tao kung wala na say respeto sa Ginoo, kung wala na say panahon para sa Ginoo. Unya na bata adunay respeto kung magsakit ta. Unya na bata adunay respeto kung wala nang tanan sa tuwa. Kinabuhi igsoon. Igsoon mintas aduna patay gininhawa. Ayaw hikalimti ang tag-iya nini na mao ang Dios. Atong basahon ang mga panulti. Ingon din sa panultihon o kawikaan sa Tagalog pa. Dinhi sa panultihon kapitulo 24, versikulo 1, 22, versikulo 1, ngadto sa 4. Kawikaan kung sa Tagalog pa mga igsoon. Kanus aman, mahibal-an, nga ang usa ka tawo aduna pagrespeto sa Ginoo. Kung atong balik-balikan ang balang kasulatan, si Eva o si Adam, buhong gyud sila kaniadto sa diha nga naa pa sila sa tanaman sa Eden. Tanan gihatag sa Dios nga Amahan. Wa sila'y paghag. Nga nagpuyo sila sa Garden of Eden. Wow! Nagpuyo sila sa lugar nga gitawag og paraiso. Walay problema, walay kahago. Apan kumusta man? Ikaw o ako, dinis kalibutan kining atong paghago. Lumalabay lamang. Time will come mo igsuon kung ako sa katao magkaamsa na gininhawa asa matapon. Kining tanan nga atong nahugdan sa kalibutan mawala kining igsuon. O walay bisan usa ka dako nga mabalo nato sa lubnanan kung ikaw o ako magkapsat sa atong gininhawa. Sa kanus aman tama kay sunan. Mangandam. Dapat ikaw o ako mangandam sa tanang panahon kay dili hawak ang atong gininhawa dinhi sa kalibutan. Kung dili adunay hawak lamang ini maulamang ang Dios. Maprofesional man ta, mayaman man ang tao sa kalibutan, dapat ikaw o ako ayaw wala ang mong respeto sa imong isip katao. Kaya kung mawat ang ganitag respeto sa imong silingan, sa imong isip katao, unsa pa ka atubangan sa itong Ginoo at dili nato siya makita. Ingon ang Juan kapitulo 4, versikulo 24, ang Dios Espiritu o ang magsimba diha sa Espiritu o kamatunan. Makahibalo lamang ang tao nga dunay Ginoo kung magbasa siya pulong sa Ginoo, dili pulong sa tao. Makatugkad lamang ang usa ka tawo nga adunay Ginoo kung ikaw o ako doon na kay respeto sa imong isip katao.
dinis kaltilingban maigsoon nga atong gipuy-an Luzon, Visayas at Mindanao. Dili na sa gimater professional man ka kung unsa may estado sa kahimtang sa kalibutan, mawad ang iyong respeto kung walay Ginoo. Nganuman, kung ma-focus sa tao na siya lamang ang layhang magyaka sa kalibutan. Apan ikaw kung ako, mahimo kang bulahan kung makahibalukas wala ang kasulatan. Mayano man kang tao, profesional man tao dili, hinong lumi, ayawan ang imong respeto sa imong isikataw. Kung nanganlit ang respeto sa uban, respetuhan nato una ang atong kaugalingon. Amen ba? Salamat sa Ginoo sa kinabuhi ni Ma'am Dorna. Ito po ning mga kaigsunan na basosap sa atong programa. Ang inaot ang inyong ubos nga alagad, ining pirmirong adlaw ang sa bulan sa Mayo, hinumduman nato kung naatas ka busy sa trabaho, di ta kabalo natunga-tunga na po dahil sa tuig sa 2025. Karong bulan na mo ikalima ka bulan sa 2025. Sunod bulan tunga-tunga na maigso. Grabe. Wala nga usahay malimot tas pizza, malimot tas adlaw, labaw sa tanang malimot tas atong adlaw nga natawhan. Apan hinulungi ayaw hikalimti na maayo ang Ginoo sa imong kinabuhi. Di by day dapat mapasalamat sa Ginoo. Atong basahon mga kaigsunan ang panuntihan. Kawikaan mga kaigsunan, Kapitulo 22 versikulo 4 ngadto versikulo 1 ngadto sa 4. Atong ning basahon tanan mga kaigsunan. Ingon diri sa Kawikaan sa 22. Ingon ang mensahe sa Ginoo. Dili ni mensahe sa tao mga kaigsunan. Higo ra tayo magbasa ni. Ingon diri sa versikulo 1. Kung papilion kamo sa maayong kadungganan o sa daghang bahandi. Doon ay opsyon duha. Ikaw o ako papilion ka. Kadungganan o daghang bahandi. Introduction mga kaigsunan, doon ay gitawag pagpili sister brother. O sa imong pilion, kadungganan o bahandi. Maingon kaya tao, bahandi pastor kay makapalit ko helicopter. Pangutana na sa kung makapalit kag helicopter, kabalo kang mo drive sa helicopter nga imong ipangandoy. Dili. Mahinungdan kung mangandoy ta, huna-huna kung kaya ba ang pangandoy nga imong ipangandoy sa Ginoo. Sige ingon dire, kung papilion kamo sa maayong kadungganan o sa daghang bahandi. Pilia ang maayong kadungganan, ang maayong kabubuton, mas pililhon pa kaysa sa lapikong tulangan. Ikaw o ako igsuon, doon na ba tayo maayong kabubuton nga to sa Dios? Doon na. Imong gininhawa, akong gininhawa. Ikaw o ako, bisan asa tas kalibutan, iyatang giyampi. Hinumduman na to mga igsuon, protektado ta kanunay sa karon sa Dios. Bisan unsa patagadatok sa kalibutan, apan kung walay Ginoo sa kinabuhi, kubon paslukot ang atong kinabuhi din sa kalibutan. Mao nga ang pulong sa Dios, gipapili tas duha, kadungganan, bahandi, dungo. Usbon ko sa pagbasa. Kung papilion kamo sa maayong kadungganan o sa daghang bahandi, ingon ang Biblia, pilia ang maayong kadungganan. Maayong kadungganan. Ikaw o ako, mahimo lang ng tang maayo, nga adunay kadungganan nga maayo kung aduna tay respeto sa atong isip katao. Pero kung wagani tay respeto ang kadungganan sa tao, pagkuba na igsoon, ibig sa imong silingan. Pilia ang maayong kadungganan
ang maayong kabubuton, mas bililhon pa kaysa sa labi o kulawan. Kay kung maputol na gani ang maayong kabubuton, even dato patas kalimutan. Bisag daghan patag bulawan, apan kung maputol na gani ang kabubuton nimo, tali sa Dios hinumdumi si Eva o si Adan, naputol ang ilang maayong kabubuton mo hinungdan mismo sila ming palayo sa tanaman nga ilang gipuyan. Kay naputol ang ilang maayong relasyon, tali sa Dios ngadto sa tao, kay wala nila hinumdumi ang balaod sa Dios. O diha mga kaigsunan, nawala ang respeto ngadto sa Ginoo gikan sa tao. Mao nga ikaw ug ako, bisag unsa patakadugnahan din sa kalibutan, kung ang tao mawad-an og respeto ngadto sa Ginoo, magani tayo respeto sa tao, doon na papatay respeto sa Ginoo. Bisag unsa patakadato sa kalibutan, sister, bisag unsa patakadato, bisag unsa patakaprofesional, apan kung wagani tayo respeto sa atong isig ka tao, way kapuslanan din sa kalibutan. Matod pa diri maisoon, pili ang maayong kadungganan. Unsa man ang maayong kadungganan nga dapat natong hutad din sa kalibutan. Ikaw o ako dapat maayo kang relasyon sa imong sikataw. Makristohanon maka, dili makakristohanon, ma-unbelievers, mata-unbelievers, hinumdumi ang maayong respeto, maunay kikinahanglan sa tao. Salamat sa Ginoo sa kinabuhi ni Ma'am Norberta Yutratsi from Bulo Bindoy Negros Oriental. Nagawat susap sa itong programa ang Ginoo magapanalangin sa mga pusa. Inyong pumus ngalagad kanunay bining nagdasig. Musugot matag sarili, hinumdumi ang tulong sa Ginoo. Maunay dapat natong ibutang sa pagkasing-kasing una-unang sa labutan. Pili ang maayong kadungganan. Doon natay freedom. Mao nga karong kumalabot nga pizza 12, pili si kinsa sila. Kay basig masayot ta, magmahay ta. Hinumdumi ang pagmahay wa na kuna kung dili nasulay. Siguro o usisaha kulati sa sila, kay ikaw o ako wala kabalo nila. Hindi pwede maglaban-laban. Usisaha, laruha, kulatisa o sikinsa sila. Doon na ba sila'y pagkahanlong ito sa Diyos? O doon na ba sila'y respeto sa ilang sikataw? Doon na ba sila'y respeto sa pinakayanong tao din sa kalibutan? Kaya kung wala sila'y respeto, nakakahat sila'y respeto sa Ginoo, dili na ba na madalag drama? Kay dili na pelikula. Matod pa diri maigsoon, pili ang maayong kadungganan. Ang maayong kabubuton mas pililhon pa kaysa sa labi o bulawan. Si Eva o si Adan sa diha nga naputol ang maayong kabubuton gikan sa tao ngadto sa Ginoo, gipapahawa sila sa tanaman nga ilang gipayan. Dinis kalibutan mga igsoon, sa atong pagkaadunahan, sa atong pagkainila, kung maputol gani ang maayong relasyon sa imong isikataw, unsa pa ka ang imong relasyon ngadto sa Ginoo. Ingon ang bersikulo 3. Ang taong maayo panghuna-una makakita sa umaabot nga kasamo. Kay ikaw ug ako maayo ug panghuna-una, makakita ka sa kahimtang sa umalabot ng mga panahon, kay makahuna-una makagmaayo. Wa ingon makaadili ni maayo. Kini akong pinulungan, di ni maayo kung ako ni isulti, di na akong isulti. Dapat ikaw o ako mag-una-una pag-ayo sa atong pinulungan, sa atong sikataw, sa atong silingan,
sa komunidad kung wala ba'y tao naligsan igsoon. Kung maguba gani ang may relasyon tali sa imong isikataw hinumdumi si iba o si Adan ipapahawa sa tanaman nga ilang kibuyan sa kinsa mata atubangan sa atong Ginoo. Ang tao maayong panghuna-una makakita sa umaabot nga kasamo o makalikay siya niini. Kay ang tao nga walay maayong panghuna-una di ko na siya kailikay sa pangitabo sa iyang kinabuhi mo ingon mo na ay bahala na lamang ko toy, di ba? Doon na ba yung mga tao nga sama ni anak nga moingon na lamang man kapahala na yun eh. Diwa ni kapuskanan ni akong kinabuhi. Wa na ko'y pulos na even sa kaugalingon gani nga kinabuhi mahimo na lamang ganing mamarka o bahala. Doon na nabatay respeto sa Ginoo. Doon na batay respeto sa atong kaugalingon. Nga mismo ang Diyos ni ingon siya, gihimo niya ang tao sama sa iyang dakwa. Dapat ato ni alimah. Dapat ato ni ampingan. Dapat atong titigan ang mensahe sa Diyos sulod sa atong kasing-kasing una-una. Matod pa dire, ang taong maayong panghuna-una makakita sa umaabot nga kasamo o makalikay siya niini. Si Eva o si Adan sa wala pa sila nakasala, naghuna-una pa sila nga adunay kasamo ka moabot nila. Wah. Sa diha nga gitintal si Eva o si Adan, nakahibalo ba sila nga human sa ilang pagbuhat sa maong pagsupat ngadto sa Dios? Nakahibalo ba sila nga mautoy mahitabo nila? Wala. Ang ilang ginauna nga ingon si Eva nga mapareha sila sama sa Dios. Kung mukaon sila sa maong nga bunga nga gitilit taliwala sa tanaman sa Eden, ingon ang ilang interes sa ilang una-una, mahisama ako sa Dios. Ikaw o ako, doon na ba'y mga panghuna-una hindi mao atubangan sa Ginoo? Doon na ba'y mga panghuna-una nga sa diha nga ikaw o ako naas kalisod mumahay tas Ginoo? Watay angayan nga imahay atubangan sa Dios. Ang atong buhaton mao ang pagpasalamat sa iyang pagkamayo. Panunahan mata, maayo mataglawas, doon na patay kwarta kung wala. Hinumdumi, ikaw o ako, ni ining adlaw buhi pas kalibutan. O diha masukod, kung doon na bagutay respeto at sa atong Ginoo. Si Eva o si Adan igsoon, wala gid sila mag-una-unang pagkayo. Ganuman ang ilang na-focus silang una-una ang pagka-interes nga mahimo silang panggialamon sama sa atong Ginoo. Ang taong maayong huna-una, panghuna-una, makakita sa umaabot nga kasamo ug makalikay siya niini. Apan dili kini takdon sa mga tao nga walay magamit sa iyang huna-una. Tanaw ra gunang tao sa kalibutan nga wala magamit sa iyang huna-una, di ba dili na magtagad sa maayong mga panghuna-una? Moingon man ang may sunay, bot-bot. Di na mo to pulong sa Ginoo. Kay ang huna-una niya, siya rin insakto. Mauhinungdan nga ako sa katawo kung siya kanunay isakto, dili na maminaw sa mensahe sa Ginoo. Ay ang iyang ipaminaw sa iyang kaugalingon nga siya mo insakto. Dili na maminaw siyang sikay sa katao. Labaw sa tanan, wala na sa'y respeto. Maingon man ang maigsuon, si kinsa maguna sila. Dato ko, pantahan ko, adunahan ko. Ikaw ko, kung ako igsuon, ayawan na ang respeto sa isa kita. Kaya maputol ang maayong relasyon, hinumdumi, maglisyo na yung pagpapalik sa may relasyon. Mabalik lamang ang may relasyon kung doon na kay Kristo sa kinabuhi. Ano man, mo ingon man ka, pasagdailan na sila sister.
brother, kaya wala na sila kasabot sa ilang gibuhat. Ang taong maayong panghuna-una, makakita sa umaabot ng kasamo o makalikay siya. Wow, di ba? Makakita kag Ergo, muli kay maka. Makakita kag Laris, muli kay maka. Eh kung dili ka muli kay maigsun mo sabay sa putanan di, sinumpagay, dinunggabay, pinusilay. Pero kung ang imong mga panghuna-una, maayo kay dunay Ginoo, moingon magkailigay lang doon. Pasagdaira na sila. Pasalamat as Ginoo, madili ikaw sa Manila. Pasalamati ang Ginoo. Aduna kay Ginoo. Ug makalikay siya niini. Apan dili kinitagdon sa mga tao nga wala magamit sa iyang hunauna. Tanawa na ko ng mga tao sa kalibutan maigsoon nga wala magamit sa maayong panghuna-una. Ang iyang gigamit maigsoon, basta kay unsa ni. Makabahala na lamang ni. Total kung mahuman, mamatay rin magyapot ta. Oh, di ba? Mahuman ay rason sa kalibutan. Nga wala maghuna-una o wala magrespeto sa pagkamaayos Ginoo. Even ang kaugalingong dagmalan, even ang kaugalingong physical abusaran, o niya na makauna-una, kung doon na gibati. Ingon ang versikulo 4. O niya, ingon sa unahan, o niya magbasol siya sa kaulahinan. Tanawa ra. Ang usa ka tawo nga wala magamit sa maayong panghuna-una, magbasol siya sa kaulahian. Ikaw ug ako, diha sa palang kasulatan kung imong basihan, si kinsa katong nagamit sa maayong panghuna-una o si kinsa katong nga wala naggamit sa dili maayong panghuna-una, si kinsa may nagbasol sa duha ka sitwasyon. O si kinsa man ang mahimo nga bulahan nga labaw pa sa bulawan o bandig ni sa kalibutan katong mga taong adunay maayong panghuna-una. Kung kanus aman ni makapot lamang sa tao, makapot lamang kini sa tao kung ikaw o ako doon na kay Ginoo. Pero kung waganin kay Ginoo, hinundungi mo ingon lang yung tao, makapahala lang ni sister, total mo wagtang na bitaw ka. Diba? Ikaw o ako maison dapat magbasa sa pulong sa Ginoo. I-enjoy lang doon ang pagkakristuhanon. Di ko kakabalo sa oras o katlaw. 2026 naman po ni SSD, brother. Diba? Sa kabisi na to sa kalibutan, left and right ang imong nga obligasyon. Ayaw himo ang problema, ang obligasyon nga naani mo. Nagipiyang sa Ginoo. Ayaw himo ang bukat nga rason nga nung doon na kay obligasyon, hinuno pasalamati ang Ginoo na ikaw ug ako gipiyaran diini. Atong basahan pagbalik ang versikulo 3 kunya atong basahon ngadto sa unahan. Ingon diri, ang taong maayong panghuna-una makakita sa umaabot nga kasamo ug makalikay siya niini. Tanawa ra to nga ang usa ka tawo nga maayong panghuna-una makalikay sa kasamo sa umaabot. Apan dili kinitagdon sa tawo nga wala magamit sa iyang una-una. Tanawa ra nako sa katawo nga wala siya magamit sa maayong panghuna. Di ba dili siya magtagad sa maayong malabot, sa umaalabot nga mga panahon. Ingon diri, ug unya magbasol siya sa kaulayan. Kinsay magbasol katong wala magamit sa maayong panghuna. Versikulo 20, versikulo 4. Pagbaton o kahadlok o pagtaho sa Ginoo. Makabaton lamang ka sa maayong panghuna-una kung ikaw o ako adunay respeto sa Ginoo. Kanus ang mata nga adunay respeto kung ang usa ka tawo dunay pagbaton sa kahadlok sa tong Ginoo. Nakuha na to. Apan kung ang usa ka tawo wala sa ipagbaton sa kahadlok sa Ginoo, wala sa respeto sa iyang isig ka tawo.
dunay respeto sa atong isikataw, ayaw pangandoy nga dunay respeto nga moabot nimo dali sa imong isikataw. Unsa pa ka nga tos Ginoo? Pwede ra gyud sister brother. Kristohanon ko sister. Bisag magsigi patag Ginoo. Ingon ang pulong sa Dios. Daghan kanako nga nagtawag kanako Ginoo nga dili makasulod sa kingharian sa langit. Kato lamang nga nagtuman sa kabubukon sa akong amahan nga mao ang Dios. Even si Jesus nag-agad siya sa desisyon sa iyang amahan nga nagpadala niya sa kalibutan. Ug ang katuyuan sa amahan nga mao ang Dios, ikaw na ug ako dinis kalibutan nga nagyaka sa kasalanan. Kay ang purpose sa Dios nga mao ang amahan, pagkuha, pagsakmit diha sa kasalanan, paingon diha sa kinabuhing Kristohano. Pangutana, pwede ba ko sister na mangalagad sa Ginoo nga bisyoso man ko? Wow, pwede kayo. Pwede ba ko mangalagad sa Dios nga batik makubatasan? Pwede kayo. Kay ang Dios nagpadala sa iyang anak dili para ni atong mga matarong, kundi nagpadala siya sa bugtong anak para ni atong makasasala aron pagsikuli diha sa tiilan sa atong Ginoo. Matarong na ang tao. Nagkinahanglan pa ba siya na matarong? Wala na. Hinungdan, ingon ang Juan 3:16, kay higihigugmas sa Dios ang tibuok kalibutan tungod ni ana, iyang gipadala ang iyang bugtong anak aron ang mutuo sa iyang anak dili malaglag kundi dili makabaton sa kinabuhi walay katapusan. Katulang mo to, ikaw o ako, kung dili mo to, wa sa tayo mahimok tekso. Dili man pinuksanay. Ingon dire, ang pagbaton o kahadlok o pagtahon sa Ginoo o pagpaubos. Makapaubos lamang ang tao kung dunay Ginoo. Pero kung wa ka ni Ginoo, mas grabe katarpo. Salamat sa Ginoo sa kinabuhi ni Pastor Roy Kalumang nagwasusap sa itong programa. Hinumdumi makabaton lamang ang tao diha sa pagpaubos kung doon nagugay Ginoo. Pero kung wa, mutaas be ang garbo sa tao. Kung ingon be ang tao, sikit sa maguna sila. Maguna sila iniskulahan, wa punay na uman. Diba? Ikumparar tayo ang atong kinabuhi sa uban. Apan hinunumi, wala tayo dapat ikakumpara sa tanan nga atong naugtan din sa kalibutan. Dapat atong pasalamatan ang Ginoo na ikaw o ako gibiyanan sa ato karon nga naugtan din sa kalibutan. Matod pa dire, pagbaton o kahadlok o pagtahod sa Ginoo. Unsa man ay ng pagbaton? Unsa man ay ng pagkahadlok? Di ba doon ay respeto sa Ginoo? Ibig gani sa katilingban, kung ang usa ka tawo sa respeto sa iyang sikatawo, di man na mahadlok manaot. Dili man na mahadlok mamutang-butang bisag dili tinuod. Ug ang daigo na ang iyang kaugalingon. Igsuon, dili pwede nga kita sa atong kaugalingon mauray mo dahil pupunay. Ingon ang panultihon sa Kawikaan Kapitulo 27, versikulo 2. Ayaw pagdaig sa imong kaugalingon, hinunua ang uban mo'y papadayiga para sa imong kaugalingon. Kay sila mao'y nakakita sa sayo. Kay sila mo'y nakakita sa imong kalihukan dinis katilingban. Apan kung doon kay Ginoo, nagkahipalukas ba? O kay doon kay Ginoo, makabuhat kag maayong mga pangmunaw na tali sa imong silingan, tali sa imong isikataw, labaw sa tanan atong pangang sa itong Ginoo. Salamat sa Ginoo sa kinabuhi ni Mama Rebel Tuanda. Amin watching in Saudi Arabia asa man ni
nga estasyon. Salamat sa ginugikan kayo ni sa 95.3 din sa Kabukiran sa City Balog para kay sa Tuminyo, Tanay City, Negros Oriental. May gabi diya sa Saudi Arabia ang ako nga wife na aman diya sa KSE diya sa Riyadh. Gabi karon mga ison or kadlawon ron diya sa Saudi Arabia. Naron diya sa Riyadh ang ako nga wife. Ika 1 year niya katuig karon gayon nga mao nga bulan sa Mayo. Last April mao iyang pag-abot diya sa Saudi Arabia. Within 3 months siya nag-training sa Maynila ison. Mao nga salamat sa Ginoo sa inyong mga kinabuhi diya sa Saudi Arabia. Ang Ginoo magamping magtipig sa inyong kinabuhi labi na sa inyong mga pagpanarbaho. Ang ato nga kababayan usab until lang mga ison wala pa din makita sa pangita ko sa trahedya diya sa mao nga linog ison. Kauban to namo ang iyang ginikanan ang atong kababayan din sa Bae City mga ison. Ang atong kinabuhi dili ginato hawak sa tanong panahon. Bisan asa mata ana abot diya sa sariya. Ako nga wife for di ragyod na nimo nga i-search si Imogen Candelario na diha sa Riyadh mga iso tingali silingan lang mo. Ug aduna siya ikauban nga taga Batangas nga iha nga kauban sa Panimalay. Usa na lamang katuig ang iyang kontrata iso. Kung ako siyang giingnan kung sa'y plano ka puputom sa Ginoo mag-agad ta. Kaya doon ako sa obligasyon diri. Although magkaisunan sila una diri nga naglingkod meaning atong gilingkuran ta. O sa diha nga mi-focus ta sa ministry, ming-resign ta kani adto sa trabaho within 9 months. Ming-concentrate ta sa FM radio within 1 year kapin. O na hinungdan nga sa diha nga ato nga gi hatag ang panahon para sa Ginoo, doon na po sa gibalos sa paghagong pagsakripisyo para sa Ginoo. Wala ko magdahong nga ibalik ko ta sa atong trabaho kami adto isip faculty sa university so. Unay rason igsuon nga akong asawa nga napatpat sa layo mga nason tungod kay dili na mo kaya ang mao nga himtang mo sitwasyon kami adto. Ako trabaho, siya ako trabaho. Ikinahanglan doon na po tayo buhaton aron ta panalangin na natubangan sa Ginoo. Salamat sa Ginoo sa iya hangalan pastor. Ako ni siya nga si Imogen Candelario. Imogen A. Candelario. Pwede ra gina nimo nga i-search. Although ako ning isin nimo ang iyang profile na siya sa Riyadh. O niya aduna sa mga kauban diha gikan gayon sa Paleo igsuon og sa Palanas ang iyang nga kauban amo to nga gitabangan kay ni uli man may igsuon o niya nagkasakit hinungdan uban ang tabang sa Ginoo nauli gud diya sa dapit sa Palanas uban ang pagkamaayo sa Ginoo. Mismo ang inyong ubos na lagad kita mo ikahatod nila sa airport niya itong miglabay nga mga bulan sa usang tuig unong sila kabuok o ang usa balik na mga kagsunod kay dunay mga kapulian. Wala sa itong kinabuhi din sa kalibutan bisan asa mata panarbaho namatas panginegosyo namatas panguma namatas pagpananong kining tanan dili nato ipasigarbo atubangan sa mga tao. Dapat magpailog ta magpaubos ta kung sa may atong nakapot sa katilingban kung sa may naabot atong probisyon mahimo matagyano nga tao sa kalibutan dili nato ikakumpara sa uban ang atong kinabuhi. Adunay minsay oo pastor si iya profile. Nasalamat sa Ginoo sa iyong kinabuhi labi na diya sa Saudi Arabia. Ang Ginoo magatitig magamping sa inyong kinabuhi. Although dunay ta naa sa Jordan karon, ana sa Jordan nga nagpa-pre-request kay doon na po gibati igsoon nga diha sa mao nga pagpanarbaho. Although magkaigsoon na dili pingon lalim nga malayo kasi kung pamilya. Ang gitawag og homesick, dili na siya malikayan. Labi na sa imong pamilya kulang og communication. Dapat ang nabilin mga igsoon, dapat mauna sa imong hatag yung panahon para sa nanarbaho.
Kaya dili na siya lalim. Siyempre sa akong kinabuhi kami ato, nakaagi ko panarbaho sa laing. Dili nung laing nasyon. Nabot kong Cebu, nabot kong Maynila, pila ka tuig. Dili lalim kung layo kasi mong pamilya. Dili lalim nga wa kay ginikanan nga doon ay sitwasyon o kahimta nga doon na kay bation, makahuna-una ko kag ginahan, makahuna-una kag papa, makahuna kag mama, makahuna-una kag pamilya kung anak-anak kas palatian. Salamat sa Ginoo sa kinabuhi ni Ma'am Cherry is string nagwasosap sa atong programa. Tinuod yun, wala ta kabalo kung unsay plano sa Ginoo. Taga Maguindanao, Basay, di ay ko. Maglinaw, Basay, di ay ko, pastor. Sa Negros ba ni Ma'am? Basay? Sa Negros ba ni siya nga Basay? Ulo sa Basay, maisundo na po FM radio sa 95.9 sa mga Saison family. Tuming labay nga mga bulan sa Marso tingali to, sa tuig tingali to mga igsoon. Sa Hunyo tingali to, doon ay FM radio nga napundar diya sa Basay, unahan sa Bayawan, Negros Oriental. Sa mga Saison family. Usa sa atong listener nga nahimamat atong pinaagi ning atong programa. Dili ko maingon nga ako ni programa, pinaagi ning atong programa nga gipiyang sa Ginoo nato. Pinungdan do natay mga kaubanan diha sa Kasagangkal, sa mga Arias family, sa mga Bilicantor family, through FM radio kanunay silang naminaw dinhi. Mao nga do na sila mga FM radio kanunay lang din silang girede. Bulahan pag open diri, ma-automatic din nila na maminaw sila dinhi nga mao nga dapit. Una nga bunga sa sakripisyo, bunga sa hago, bunga sa gitawag pagkamaayos Ginoo. Kay kining tanan ang atong paghago sa kalibutan. Igsuon hinumdumi. Dili na to ikalimtan ang Ginoo nga maayos sa atong kinabuhi. Mga panarbaho sa laing mga nasod. Tungod kay doon na po gigamit ang Ginoo nga naka-finance na itong mga panahon na sa pagtukod nining FM radio. Even ang atong sa atong station manager, Pastor Gideon Candelario, siya po gigamit mga kaigsunan aron mapundar kining FM radio. Igo lang tang nagmanage nini, igo lang tang tibindan nini. Ikaw kung ako igsuon atong hinumduman, ingon ang Lucas Kapitulo 16, versikulo 10. Kung kasaligan kas kag may mga butang, kasaligan kas kag mga butang. Kung kawatan kas kag may mga butang, mas more pang kawatan ang tao sa dagkong mga butang. Mo hinungdan igsuon daghang mga Kristohanon sa kalibutan nga napakyas atubangan sa Dios. Tungod sa pagka-interes sa mga butang sa kalibutan. Dapat dili ta ma-interes. Dapat dili ta ma-interes masyado sa trabaho nga ipiyal sa Ginoo kanato. Mahimo tayong maging mayabang. Mahimo ta nga mapagmataas sa kapwa-tao. Pero hinumdumi maigsuon bisan kung sapay atong nararating sa buhay. Bisan kung sapay atong naabot, hinumdumi o ibutang sa atong kasing-kasing una-una, kining tanan, ego lamang tang dipiyalan. Ano na yung mensahe si Mama Rebel Chonda? Oo, Pastor, kaila ko, anak nila, Saison family. Pastor kay maunay kauban sa pastora sa ako mama. Wow, salamat sa Ginoo. Si Pastor Renato Saison usasab sa ato nga nabisita na itong panahon na adunay FM dito 95.9. Wala na ko kabalik dito mga kaigsunan. Una na to nga nahimamat si Pastor Resi Baldonado. Duha na sila ka managsuon nga dunay mga kasimbahanan nga gipiyal sa Ginoo sa inyong kinabuhi. Salamat sa Ginoo sa inyong kinabuhi. Kumusta man ang inyong mga ginikanan diha sa inyong mga relatives diha sa Pasay. Ang Ginoo magapanalangin sa matapos. Ano na siya minsa ako ni padayonon may kauban sa mama pastora. Sa ako mama kay karon pastora man ako mama dito sa Maglinaw Basay. Wow! Salamat sa Ginoo sa inyong makinal. Ingon ni anak mga kaigsunan sa atong paghago, sa atong pagsakripisyo, paghatag og panahon. Although kani ato maisundo nagpuy mga kasubsugilanon nga moingon nga kinsa kahay maminaw sa FM radio dire. Kinsa kahay mo sa Facebook live.
doon ay sitwasyon nga moingon nga may pay mahunong na sila diha. Wala doon na sila ikabayad sa FM radio. Wala ta magsalig sa atong kaugaling. Kung nakamatay ikabayad kung wala, atong gibutang sa atong kasik-kasik una-una, Ginoo na'y mag-igo sa trabaho nga ngayang ipihal ka natin. Kaya naabot man ang FM radio, nagpasabot doon na sa ikiandam nga panalangin para sa mga butang ngayang ipihal nining mga kadami. Ang atong mahimo lamang, maulamang, ang paghago, pagsakripisyo, even what ay sweldo. Ang sweldo na to, mao ang pagkamaayos kita. Wala na hitabo mga kaisunan na nawagta ang FM radio. Kaya wata ikabayan. Hinunua, dili si tao ang mubayan, kundi ang Diyos magprovide sa iyang atong kinahanglan dinhi sa kalibutan. Atong ipadayon sa pagbasa ang balang kasulatan. Ingon din mga Ekson, maumangani dinhi sa bersikulo 5. Adunay mensahe si Pastora Imogen Candelario, although sa ako ang messenger. Good night na mga Ekson. Ang atong oras, alas 6:06 na magtingali diya sa Saudi. Mga alauna na sa kadlawon Ekson. Advance man ang Pilipinas o 5 ka oras. Salamat sa Ginoo sa imong kinabuhi, Mama River Chuanda from Pasay, Negros Oriental, labi na sa imong Mama Pastora Usab. O sa itong amigo diha sa Pasay ni Pastor Renato Saison o sa iya nga Eksoon, mga kaeksonan. O di Pastor Resi Balunado. Muna nga kaduha lang ko nakabisita diha, ikaduha pagtuko na sa FM radio. Meron din bisita mi diha. Pagbisita mga kaigsunan, paglantaw sa area nga pagtukod sa maong FM radio sa maong namin. Inungo ko sing alagad, hiningtanan mga kaigsunan, ato nang i-enjoy ang atong pagka-alagad sa Ginoo. Dili lamang sa ministry, dili lamang sa eskwelahan, dili lamang sa social media, dili lamang sa FM radio. Ang ato lang ibutan sa kung kasing-kasing, maayo kanunay ang Ginoo. Ano na yung mensahe si Mama Reben? Good night, Pastor. Good night, sabi ha. Ang pingan o titikan mo sa Ginoo sa iyong pagkamayo. Ilabi na sa inyong mga ginikanan na alagad sa Diyos. Ang Ginoo magapanalangin sa mga alagad sa Ginoo. Ilabi na sa itong mga kaigsunan. Kaya sa kasigangkal, Pastor Arnold Pobilaganton. Sa inyong mga pamilya, Pastor Nunoy Arias. Although mga kaigsunan, sila Pastor Nonoy Arias, kauban ni sila kaniadto nga iso. Dili ra nako i-mention ang title sa simbahan. Ay ini atong programa wala man kun nato lapit ang gibatasan maigsuon nga kini mong simbahan. Kining title sa simbahan mao ra gini sakto. Ikaw ug ako mahimo lamang ta masakto ato bangas Ginoo kun nagkinabuhi ta sumala sa mensahe sa Ginoo. Dili sumala sa mensahe sa tao. Atong ipadayon sa pagbasa. Ingon ang bersikulo 5. Tunloi ang bata kung unsaon niya pagkinabuhi o hinumduman niya kini sa tibuok niyang kinabuhi. Maumangani ang bata igsuon ato siyang tunluan sa insaktong pagtudlo. Mga ginikanan, mga papa, kita mo'y una nga ilang makita kung angayan batang sundon sa itong mga kabataan. Kung mahimo tang angayan nga mo'y mutudlo sa itong kabataan kung maayon tang batasan. Pero kung dili gani maigsuon, moingon yun imong mga anak, bati mga anak batasan. Di kami pong mga anak, bati sa. Pero although mga kaisunan doon ay mga kinikan nga bati batasan, pero mga anak maayo man. Labi na matudloan sa pulong sa Ginoo. Ingon ang bersikulo 7. Og ang kabos nga ulipon sa taong dato ug ang magpahulam mo paulipon sa nagpahulam kaniya. Di ba? Kisa may nagpahulam sa atong gininhawa, di ba ang Dios? Usa ka sabingay sa kinabuhi sa tao, kining tanan nga atong nahuptan sa kalibutan, hulam ni ikan sa Dios. O kung kay hulam man ni, dapat ulipon ta sa nagpahulam nga mao ang Ginoo.
dapat doon na tayo respeto kanto sa Ginoo. Atong ibalik ang pagbasa bersikulo 4. Ang pagbaton o kahadlok o pagtahod sa Ginoo, pagpaubos o makabaton kag bahan. Wow! Dili namang bahan di ang imong mabatunan. Kadungganan, kalampusan, kadaugan, gikan sa Dios imong mahutang. Dinis kalibutan. Salamat sa Ginoo sa kinabuhi ni Brother Dots Baldonado. Nagwas usab karon sa atong programa. Igsuon ni manghod ni Pastor Jesse Baldonado. Usa sa ato nga nagwas karon gikan sa Saudi Arabia, gikan sa Pasay. First time niya ni nga nagwas ni ning atong programa ni dapit sa Kabuntagon. Ang Ginoo magapanalangin sa tanan nga mga Baldonado family diya sa Cavite City. Ulo magkaisunan dili na ko hikalimtan sa inyo nga paghago kani adto while pa nag-apply ang ako nga asawa. Kamo po gigamit sa Ginoo nga nahimong instrumento nga matagbo ang among panginahanglan nito mga panahon. Tanang mga katawhan nga nagatabang sa akong kinabuhi, sa akong pamilya, sa akong asawa, tanan dili na ako naikalimtan. Mitras buhi patas kalimtan. Mga maayo mang pinulungan, mga dili man maayo pinulungan, hinumdumi kining tanan recorded sa atong amahan nga bawang Diyos. Salamat sa Ginoo sa ako ang igsuon. Dipito kanila ron ako susabikan sa Cavite City. Ang Ginoo makapangalangin sa mga ko sa kanila. Although man kay suna taong ipadayon ang ato ang mensahe, ingon diri sa Isaias kapitulo 26 bersikulo 4 ngadto sa 6. Saligi ang Dios. Kung ang tao magkaigsunan doon ay respeto o pagtawad sa Ginoo, musalig Diyos Ginoo. Pero kung wala tayo respeto sa Ginoo, di ko tayo musalig. Masalig matas atong kinaatman. Magsalig matas atong kahibalo, mo ingon mata, ay, kaya na ako na ay. Professional ko. Nago ko'y titulo. Di ba? Pero ikaw o ako din is kalibutan, hinumlumi. Lumalabay lamang ta. Kining tanan nga atong nahuktan, di ko ni mabalon sa lubnanan. Ang buatubang, hinumdumi, ang buatubang sa tao, atubangan sa Ginoo, binuhatan kung atong nakumplay dinis kalibutan. Maayo matagdautan, atubanga ang hukom atubangan sa Ginoo. Musubot matag sa dili, way makalikay kung ang Diyos na mo'y musilot ngadto sa tao. Atong masahon ang Isaias kapitulo 26 bersikulo 4 ngadto sa 6. Ikinahanglan mga igsoon atong batunan kanunay ang maayong respeto sa atong isikataw. Kung wala ka ni tayo respeto sa atong isikataw, unsaon nato paghatag og respeto unya sa Ginoo. Amen ba? Ingon ang Isaias kapitulo 26 bersikulo 4 ngadto sa 6. Pagbaton o kahadlok ngadto sa Ginoo. Kay kung ang tao walay respeto sa Ginoo, dili man mahadlok. Amen ba? Kung ang usa ka tawo makakaplag lamang siya, makabaton lamang siya og respeto sa iyang sikataw, kung dili siya kung aduna siya pagkahadlok. Pero kung ang tao wala siya kahadlok, di man na siya respeto, pwede naman na siya mamutang-butang. Di ba? Pwede naman na siya mamasangil ay. Pwede naman na siya underestimate sa iyang sikataw, kaugmaon sa iyang sikataw. Mao nga ikaw ug ako, kung doon na kay pulong sa Ginoo, dili man ka maunsan. Moingon man ka, saman sila mo'y tag-iyas panalangin nga akong gikinahanglan. Sila mo'y tag-iyas sa kaugmaon nga akong nga ihatag sa Ginoo sa akong ginaboy. No. Imo bang igsuon? Imo bang kaluha? Imo bang paryente? Imo bang ginikanan? Mo'y muhatag sa kaugmaon nga umalabot nimong giatubang? No. Dili, kundili ang Diyos. Mao nga ikaw ug ako batuni ang respeto sa imong isikataw. Kaya kung makabaton kag respeto sa imong isikataw, posibilidad nga makabaton sa kag respeto ngadto sa Ginoo.
Amen ba? Ingon ang kapitulo sa maong Isaiah kapitulo 26 versikulo 4 ngadto sa 6. Saligi kanunay ang Ginoo kay siya mao ang bugtong dalangpanan nga magpabilin hangtod sa kahagturan. Unsa di ay? Ingon ang pulong sa Ginoo, saligi kanunay ang Ginoo, ayaw saligi ang imong kahibalo. Kay ang atong kahibalo dinis kalibutan, doon ay say gitawag limitasyon. Kay doon na kay kahibalo, apan wa ka kahibalo sa uban, nga nahibalan sa ubang tao. Nakuha na to. Kung maayo ka diha, diha ka maayo, pero dili ka maayo sa uban. Nga trabaho. Mao nga ayaw ipasigar mo ang trabaho nga gipiyang sa imong kinabuhi karon, kay kana dili na imuha, di ka na sino aron makita kung doon na ba kay respeto sa imong isikataw labaw sa tanan, respeto ngadto sa tong Ginoo. May kung wagani tay respeto sa tong isikataw, magharbuta sa mga butangan na atong nahuptan dinis kalibutan. Magharbuta sa trabaho nga gipiyang sa Ginoo kanato igso. Salamat sa Ginoo sa kinabuhi ni Sir Vilenario Esque Florentino nagwasot gikan sa Davao City. Salamat sa Ginoo sa way pukas ninyo nga pagsunod ni ining atong programa. Ini atong programa walay gidipinsan, walay gidipigan, walay gipili. Ikaw ug ako kitang tanan mga tubag sa hukmanan sa atong Ginoo. Ang importante ang matuo sa makahibalo ka o respeto sa imong isikataw. Saligi kanunay ang Ginoo kay siya mao ang bugtong dalangpanan nga magpabilin hangtod sa hangtanan. Kay dinis kalibutan kung doon na kay dangpan ayaw pagdahog nga magpabilin na siya nga mahimo nimong dalangpanan sa panahon sa imong panginahanglan. Apan kun ang Dios maoy imong saligan, siya ang katapusan o way kinagbanan na imong dalampanan sa tibok nimong kinabuhi sa kalibutan. Lamang ingon ang Biblia, pagkahadlok o pagtahod sa Dios mao gikinahanglan sa tao. Kay kung ang tao makabato niini, wow, tunay panahon para sa Ginoo. Kung ang usa ka tawo dunay respeto sa atong Ginoo, naa na say panahon para sa Ginoo, kay tuna na say respeto. Mao nga ikaw ug ako ni ining mga tagna wala nimo sipyata ang mensahe sa Dios nga maghatod nimo kausaban kapag-uhan dinhi sa dagan sa kalibutan sa atong kinabuhi mintras ikaw ug ako buhi pa ining mga panahon na karon. Salamat sa Ginoo sa kinabuhi ni Brother Arnando Inglaterra from Samahan. Salamat sa Ginoo sa inyong mga kinabuhi. Ang atong oras karon mga igsoon, alas 6:19 na sa kabuntagon. Ngadto sa 6, ato ning basahon, saligi kanunay ang Ginoo. Ayaw saligi kanunay ang tawo. Kay kung ikaw ug ako, saliga nato kanunay ang tawo, mapakyas gyud ka. Amen ba? Mapakyas yun ang tao. Kaya dili sa tanang panahon nga ang tao kasaligan nimo. Lahi karon, lahi ang ugma, lahi sunod bulan. Apat ang Dios forever and ever sa imong kinabuhi. Mo hinungdan nga ikaw ug ako ayaw wata ang respeto o pagtahon ngadto sa Ginoo. Wa say katapusan. Mausab man ang gugma sa imong silingan. Mausab man ang gugma sa imong hinigugma. Mausap man ang gugma sa kalibutan, apan ang gugma sa Dios magpabilin hangtod sa katapusan gudto sa imong ginanawa dinis kalibutan. Amen ba? Usbon ako sa pagbasa. Saligi kanunay ang Ginoo kay siya mao ang batong dalangpanan nga magpabiling hangtod sa kahangturan. Ipakaulawan niya ang mga mapahitasyon. Kinsa may ipakaulawan, di ma ang mapahitasyon. Kinsa may
kaulaw sa mahipetason, di ba ang Diyos? Tingali sa kalibutan, sikat kayo ang taong mapahitason. Garboso, hambugiro, di ba? Sikat. Pero sa tubangas Ginoo, di na siya magsilbi. Hinumdumi, mas bulahan ang magpaubos, kay siya di patas. O hinumduman sa nato, kung kinsa katong magpatas, ipaubos. Kinsay mo paubos sa magpatas ang Diyos. Salamat sa Ginoo sa kinabuhi ni Ma'am Annalie Arias Di Garcia sa mga Di Garcia family. Nagwas-usap sa itong programa ang Ginoo magapanalangin sa matagos. Matuta diri. Saligi kanunay ang Ginoo kay siya mao ang bugtong dalang, siya ang batong dalangpanan nga magpabilin hangtod sa kahanturan, sa hangtod. Gipakaulawan niya ang mga mapahitason, ang iyang o gilumpag o gipulpog ang ilahang syudad. Tingali din sa kalibutan na kay mga sikat ng mga tao, well known pa, mga bilyonaryo, milyonaryo, naatanan halos tagiyas mga factory, tagiyas na tanan, halos maingon buka ka, grabe kay lalo. Pero kumusta man? Sa ilang kagarbo, sa ilang pagkamangitason, asa man? Bao nga ikaw ug ako, mas nindot pa nga magpabilin tang mapainumsanon at tubangan sa tao, labaw sa tanan, mapainumsanon at tubangan sa itong Ginoo. Ikining tanan nga itong nautan karon, kaptangan, balay, propidad, sakyanan, tayan na yun. Malator kay milantawan na. Moabot ang panahon nga dunay bago na pong model. Bagong model sa cellphone, bagong model sa sakyanan. Huwag nga nung ka mo, palit na poblain. Di ba? Iwag may katagbawan ko ang tao kung huwag Ginoo. Matagbaw lamang ang tao kung dito lamang siya sa iyang kahimtag sitwasyon ko. Kung doon na doon kay Ginoo. Doon naman kayo nahuman. O doon naman kayo wala nahuman. Hinumdubi. Kung unsay atong kahimtag sitwasyon, ang nindot na kinabuhi sa tao kung kontinto ka sa imong kahimtang karon. Magkapasalamat kita sa Ginoo. Lord, salamat. Bisag wa ko'y trabaho, bisag wa ko'y negosyo, bisag wa ko'y sakyanan, apan malipayon upan sa kong pamilya. Diba? Pero kung diskontinto ta, bisag bilyonaryo ka pa sa kalibutan, wa tay maayong relasyon sa itong isikataw. Di na siya magsilbi at tubangan sa Ginoo. Ano na yung mensahe si Brother Arnando Inglaterra, maayo po Pastor Amen, sa pulong sa Ginoo, na mao'y nagkiya o nagtudlo kanunay o kasaligan sa tanan sa tipuok kalibutan. God bless sa tanan sa Shine FM. Yes. Inyong ubos nga lagad, inyong ubos nga higala, wala ta magsalig sa atong profesyon, wala ta magsalig sa atong kinahanglan, nagsalig ta sa pagkamahis Ginoo. Hinumduman nato kining tanan nga atong nautan, lumalabay lamang dinis kalibutan. Apan ang minsay sa Dios maunay mong kiya nato aron sa panahon nga ikaw ug ako sulog-sulugon man ta, unsa man sulog-sulugon man ta sa natad sa panahon, apan ikaw ug ako pabiling matinud-anon at tubangan sa Ginoo kaduna kay pulong sa Ginoo. Ang pulong sa Ginoo mo ni mulikon kanato, munay mo hatag kanato nga mahimo tang dunay respeto sa atong isikatawo. Ingon diri mga kaigsoon, gipakaulawan niya ang mga mapahitason o iyang gilumpag o gipulpog ang ilahang syudad. Giyatak-yatakan kini sa mga kabos o sa mga dinaon-daon. Hinumdumi ang balang kasulatan. Moabot ang panahon nga katong mga taong imong giyatak-yatakan, maunay mo yatak-yatak ni atong nagdaog-daog nimo. Kidaog-daog nimo. Kadaog-daog nimo. Usa ni siya ka
sambingay sa tao nga angay nimong paghimatan. Moabot ang panahon, ang level sa kinabuhi sa tao sa kalibutan, moabot ang panahon nga mubalik ka sa ground. Isan kung sa panato kaadunahan sa kalibutan. Apan moabot ang panahon, hinumdumi, hining tanan, mawagtang sa tao kung wala'y Ginoo. Kumusta man ang imong giyatak-yatakan? Kumusta man ang imong gilokdown sa katilingban? Ginoo. Ingon ang pulong sa Ginoo. Giyatak-yatakan kini sa mga kabos o mga dinaog-daog. Mao nga ikaw ug ako, wa tay angay ikapasikar ko. Sa katilingban, sa imong isikataw, sa imong silingan, sa uban. Ipasikar mo nga maayo ang Ginoo. Sa unsa may atong naabot sa kinabuhi, hinunoa, himayaon na to. Diningatak na updapit sa kabutagon ngayong hatag saglit ang atong oras na dagan. Ang hinaot ang kining ubos nga lagan. Ano na tayo makatunan kung napupo nga may pagtulunan sa kinabuhi, pinaagi sa balang kasulatan, dili pinaagi sa tao lamang. Mag-ampot ang mga iso. Labing kamahanan og mahigugmaan ka nga Diyos Ama. Salamat o Diyos sa imong pagkamaayo. Salamat o Diyos sa imong pagkabutan nga Diyos nga wasama kanimo Ama. Salamat o Diyos sa imong pag-amping. Salamat o Diyos sa imong pagtitip. Diha sa landong sa imong mga pako, kami kanunay magapasilong sa kasiguruhan. Among gila o Diyos nga wala kami arang mahimo sa among kagalingon, tanan nga among nahuptan din sa kalibutan, kining tanan gikan kanimo Ama. Salamat o Diyos sa imong pagbantay sa tibok na kong panimalay. Sa among tulo ka mga anak sa akong ugangan, sa akong asawa nga nakaroon sa Saudi Arabia Ama. O sa tanan namong kaigsunan dito sa balok sa among pagpadayon sa pagtagyaw, pag-andam o Diyos alang sa ikaduhang pagpasalamat ining mga dapit. Bantay o proteksyon sila sa ilang pagbiyahe, sa ilang paglakaw nga ang kadaugan kasiguruhan na alagyod kanimo Ama. Tipigi o kampini ang ilang mga kinabuhi. Labaw sa tanan sa malabot nga pinili ay sa katiling bandon. Gihay matagos sa nga nang kadaugan kasiguruhan na rigid kanimo Ama. Lamdagi kanunay ang imong mga katawhan, si kinsa ang angayan o takos sa pagdala sa rinda sa pagkagamanan. Giyahi Diyos kanunay ang matagos sa kanamo. Labaw sa tanan nini mga dapit nga di nagsingabot na usab ang ikaduhang pagpasalamat nga na kanimo. Walay lain na mong gipasalamatan, walay lain na mong gituboy, walay lain na mong gibayaw, kundi ikaw ang pagkamaayo o Diyos nga among nahugtan din sa kalibutan oy among disaligan Lord Jesus. Salamat o Diyos sa tanan na minaw sa FM Radio sa 95.3, sa tanan na sa Facebook Live, Luzon, Visayas, and Mindanao, ilabi na sa mga OFW nga nagapanarbaho sa mga nasod. Ang pingi ang ilang mga kinabuhi, tipigi kanunay ang ilang mga kinabuhi Amahan. Labaw sa tanan sa ilang matagpamilya na bilin din sa Pilipinas. Lord, din mga takna, walay hunong ang akong pagpasalamat, walay hunong ang akong pagdaig paghimaya nga na kanimo, tungod ikaw maayo kanunay kanamo. Dungog himaya, pinagi kanimo Amahan. Amen o Amen. Salamat sa Ginoo, dining katag na ulapit sa kabuntagon kayang ihatag ang atong oras karon. Hapit na gyud alas 6:30. Tungod kaya doon naman tayong mga bulaton alang sa pagpadayon gyud mga kaigsunan, pagpangandam alang sa ikaduhang pagpasalamat. Hapit na gyud mga kaigsunan, welcome ang tanan. Karong umalabot nga Mayo 17, ikaduhang pagpasalamat nining mao nga dapit dinhi sa FM Radio, ikaduha na gyud katuig igsoon. Although mga kaigsunan natukod ang FM Radio 2001 at 2022 mga kaigsunan, Mayo 10 nagsugod-god ang programa diri 2022. Una ato pasalamatan ang Ginoo ika 2023 ka 1 year and then 2024 2020 karon mga kaigsunan ikaduha ka tuig na 2023 din nasugod ang FM Radio diri. Una kining tanan mga kaigsunan dili kini plano sa tao kun dili plano sa Ginoo, inyong ubos nga lagad isip ninyo nga kanunay nagdasig sa matagos sa ilabi na sa mga FM radio nga naminaw din welcome ang matagos sa kanato Exxon. Labi na sa atong station manager, malabot nga 17 ato siyang ikahibalag, ikahimamat siya sa mga pagkaon sa espirituhan nga bahin, ato siyang ikahimamat sa ikaduhang pagpasalamat din sa FM radio o sa balayng alampuanan nga gibiyang sa Ginoo kanatong tanan. Welcome ang tanan, wala mi nagpili sa bisan unsang denominasyon, bisan unsang title sa simbahan, welcome ang matagos sa Exxon.
lamang ikaw ug ako makasabot lamang kanunay sa mensahe sa Ginoo ug magkinabuhi nini ug sikin sa ta katubangan sa atong Ginoo. Sa ngalan sa labing halangdon nga Dios o sa tibok persa sa kalangitan, sa ngalan usab sa atong station manager Reverend Gideon Candelario, sa ngalan usab sa atong general station manager Reverend K. Ryan Makasaol. Ano sa niyo ubos kalagad, ubos nga helak higala dinhi sa FM radio sa 95.3 sa dial sa inyong mga radyo. Pastor Safri Candelario manabilit sa pag-ingon. Ang grasya sa Dios ug ang pagigabit sa Balang Espiritu Santo magauban sa tanang mga balaan gikan sa alas 6:33 na sa kabuntagon. Maayong pagpangapi, maayong pagsikay-sikay, labi na sa itong makaigsunan sa pagpadulong nila diri, alang sa pagpadayon, sa pagdagyaw, maigsun, alang sa pagpanguha o pangakahoy igsoon. Although makaigsunan, ang Ginoo makapanalangin sa mga tagusa, labi na sa atong umalabot nga pinili ay hinumdumi igsoon, ikaw o ako, adunay kagawasan. Lamang, adunay, naas mo kasing kasiguna-una, o pangayo o giyas Ginoo, Lord, giyahi ko. Lamdami ko kanunay, labo sa tanan, sikin sa tong angayan o takos sa pagdala sa rinda sa pagagamanan. Wala tayo ipili, labang hinumdumi, pangayo o giyas Ginoo. Arong humani ining desisyon, ining Mayo 12, adunay kalipay, kadaugan, kahusay sa tibuok Pilipinas atong gibuyan. Dalay ko ng Ginoo sa way katapusan.